what's up mga kaparintik agtang sa for today's video na aday ko tutorial no kung saan pagkuha sa mga butang nga kinahanglan kay nimo. For example, kanay kinahanglan kaning G's ra ni ha. Pero dugay kini makitaan. Dire guniti sa doy kay tutorial ni doy. Guniti sa cellphone. Di kinahanglan kini nimo. Di man kinahanglan kini nimo. Ako dili kisaba ka diha. Akong ipaligid na ko ha, ipaligid. Sunda doy. Ipaligid, tara ko sa. Siyempre, bisag layo. Kung ginani mo, dito. Pero naglug sa kuha. Gawa kay balokang na itag-iya. Pero naglug sa kuha.